Kuan ko prepare ko dani pakan ni sa daan guys kay arang inagumas buntagahan na siyang pangguron. So ready ko kay basin di ko makapagluto ugma kay kasagday ka jug uwan na am padung nag uwan kay arang kasugan na sa buhol na baha na dai didto. Okay guys, bahala gabi ginagana guys ana sin tuwason og pang panit ni guys kay arang ugma ditso na laman ko og banggod kay wa po ka siguro guys og ma-okay ang panahon ugma guys makapagluto ko og sudan paninda. So manang i-prepare na jud handaan guys kay arang manahag paninda ani siyang kumbatihan kay naalagi ni order danig 20 ka buok. So kita man sila guys ang vlog dis ni agi nga nagluto ko ngani manang daghan kadto mga ni order. So try po dato ni sagwan guys puno sa tong negosyo kay madyo na magnalagi daghan kadto kamuting kahoy. A few moments later. Busy ta guys. In the small rice. Siya na ho guys diri. Sini ko wala ba hilni hirit. Mahugod na imong buhok nak. Tapos di kayo madali ako ra na to mga kasunod. Wala mo tani plano nga magluto guys na lamdag mo ng panahon ngayon. Paano mo nang paminta? Nalibutan na lang kami. Sige, lagi na kadali-dali ini kay wala gintay. Hindi lang ako magluto lagi kay lain ang panahon niya. Ito ang isang butangan ng itlog guys. Talong. Hindi ko pansit. Kadapin na ito hang sumunod sa ina-ina. Mga taong paninda. Okay, ma? Okay na natin binibitang sa ngayon. Transfer ako eh. Ay, sa ako transfer. Bibili sa isa niyo. Naka-display na ka. Guys, pa doon namin mag-display guys. Ang kuha dito na dito sa ripa oh. Kaya kung isa na lang yung doon. Kung nagdalang ko na. Ito kung ma-replay si Mercy. Guys, ano ko daw nag-display guys. Anong pang kamingaw. Upay kataw-taw sa eskwelahan na. Madyong buntang itong tanan guys. Anong dali ta guys. Kaya di lang ako magluto. So natay ginisang talong na may itlog ug kaning bagyo beans ug lumpia. Suki oh si Sir Rodel. Suspindi ang klase. Manguli na ko bahang mga nana. Ha? Gwapo kayo gikan sa Lapu-Lapu. Kaon kuno siya. Oo, dahil napag taga Lapu-Lapu. Mura na ba di si? Shout out ya sa taga Lapu-Lapu kasi bangkal. Na ako kanon sa welfare diya sa Madam Ruby Provinciana. Ruby Provinciana. Mahaw siya guys kay Lami kayo ang luto. Ganahan mo, wala mo gusto. kaso lang katugon pa ni kay biyahe pinigi kag syudad. Duka kayo. Duka. Kaon ko daan kayo matulog. Habang gahulat sa agis. Mao niya pa tong mga agis mga orasa pa to. Habang naghihintay. Tagalog na. Naghihintay. Para hindi ako mahirapan sa kalisod, kumain muna ako.
Asa magaw ayo matulog diya sa kuan delikado ra ba? Ito na. Na iba na bang mga kay matulog diya nga na ban niya. Na nanguli na lagi oh. Hala, ayog tawid biha. Okay na. Okay sa. Diri man na si pamahaw. So guys, na suspindi ang klase guys kay mga ginanay bagyo niya. Salamat po sa Ginoo guys kay naaba sa pinamalit bisag kuan. Bagyo niya. Yung beans kay uban gi online ra man ni natay bilin nga kuan no, talong sudan lang namo ni. Narot na tong lumpia. Kay magluto ko ron og kuan guys kanang tawag ito kanang suman. Naigamay atong sudano na ah. Kau. Suli na ta guys kay paligsik nagsugod. Magtiwas ko karon sa ahong suman. So guys, pag kumanahog ko ng paninda guys, 7:45 pa. So dali ko dari banggod kay gina ka ng suman lagi taon kay naay mga ning request lagi dari mga kuan mo ganahan mo kaon daning suman. So nang dali tag banggod guys kay bagdo lagi nasuspindi ang klase. Kailan yung panginabuhi kay itong ice candy di pud mahalin ron kay bugnaw lagi panahon kay bagdo lagi. So ang pingtang tanan guys kay mo lagi na bagdo lagi karon kung dali ni kuan kay release pud karon sa mga senior citizen ba na adto di sa barangay na hagi Soroy nag maluto na ni. So mga alas 9 guys maluto naman ni. So atangin na po ninyo guys kay hanin timplahan ron kay naghimo naman ko og bukayo. Sini ko lay gahimo na og bukayo. Guys, ako yung paspasan kay nawasan ako. Kapit naman din mo ito anak. Hindi naman ni guys kahalin ta. Nani sudan mi nagam kuan guys, libre na may paniud sudan kay na may pansit na bilin og kuan kung talong nga. Ibutang ang itlog. Yung gipahimo na ni Kulo kuan guys oh, bukayo. Mani pa ka kuan guys magsuman ta kay. Kuan. Magsuman ta ka ng dugay kay mo human ba? Yung gilidi na hindi sa gabi eh, hindi kitangitan. Ang tidaghan mo ginatong ganahan ni sa tao din ko ni Ate Norlina ni palit ko sa dito sa Singapore ang mahala murag sa kabuksuman 78 pesos. Lahat na ni guys, kuha lang ni siya duha 25. May tigbal kuha lang na may mga manuroy na rin duha 25 man. Pero ako siya mga kuan palaman nga kayo. Unsa guys magputos ako og mga 20 ka buok guys kay mo lagi na kanang asang iuna og deliver kay kinahanglan alas 9 ma-deliver dito sa barangay. So na din yung order dani guys og mga 20 ka buok. So ahang giuna og kudkud kay ahang iuna og salang kay aron makahatod nako. Kay na may kuanon guys kanang senior citizen dadto guys ja. Basin siguro gi timo nila ning 20 ka buok. Asa ni siyang unahon. So before ni dyan na butangan og asukal guys, ahan na siyang kumutan sa ni nato ning kuan atong binanggod nga kuan ato sang kuan og katas ba. Para lami kadyo ang ato ang suman. So ahan ni siyang isalang guys dadto sa kuan na lang sa gawa sa kahoy kay rong di ka sa katong kuan. So ingana sa purma guys na. Labang mo sini guys bisag buwan. So kada dun og syudad. Naro man diri ang balila. Dito ta mo diri. Ya gahaling sa dito diri to dito. Gahaling sa dito sa kahoy guys kay atos kahoy na mo itak-an.
nagsugod na tao. Well, guys. Tapos, so, di kuha na niya, ganang di, takuha na ba yan niya ito hang, kaya saktaksanan guys, pero na, pariho di ka daka. Kinahanglan, aptika mo putusan ni guys, kaya dinalian, hindi ka dito ini. Kaya itong bukayo, lamig ka dun siya, okay, mas kubado ang libutang para mo dark, ang color ka lang mas kubadong sukan ba? Para mo dark color. Okay, kuha na guys, alas sunod dyan na. Kinahanglan, alas maybe alas maybe medya na dun ni kay, takang pa wala pa ni silikol, gahaling na dito sa kuan. Gahaling na sa, dito na mo dungago ni sa dapugan guys. Kaya dugay-dugay ni nga edya oras sa pindot ni siya. Di ba? Guwapa, liwat sa nagbuha. Kadali. Sa kay bawal lang ka mo diskarte guys. Daghang kago pwedeng kitaan. So palaman bukayo. Kaya malami ang atong suman ni Ruby Provinciana. So gano'n na kadali ka magsuman guys. Diba? Ano siya kung guys. So first batch pa natin guys. Diba? Jud kang magluto kag balanghoy guys kanang kusog jud kasi kayo. Ya pabukawon daan nimo ng steamer. So kanidaan nga steamer ni. Kay katong steamer nga kang mambitan ni ito pwede sa kahoy kay masunog o mangitom. So dali ta magluto guys kay katipid ta gas. So first kuha na siya. Kaya napay katulong takang siguro na siya guys. Kaya sa gatong first bat. Wow. Alami sa to suman. So diyan na guys, ato na siyang pabugnawon. Init pa. Dako ra day ni siya. Dako jud. Dapat tagin sini. Binuok lang papagbuligya. Sini na lang yung isa ulit. Busog guys. Kaya lang nagsalang ka kanang hindi mo dukot-dukot doon ma. Salang ako tag-usab guys. Sorry na ta karon. Kasi mo ibutagan sa imong sorry ba? Kani? Kani may wala ni. Kani? Pabunaw sana kay nanuli na ron ng mga kuan. Nanuli na ron ng mga meeting. Guys, naluto na katahang suman. So, mag-deliver na meron na. So, nanin is order. Salamat ka sa nag-order. So, dami ka guys. So, deliver na sa papaidi. Sakto po nga. Niuli na sa papaidi. Alas 10 pa. Anong sadyo pa ngayon ng uli pa? Close sa Coast Guard. Gilay ng panahon. Ang lagi. So, ang atong baligya na ni guys is tulo 50. Dami ka Ako yung ulang ni kaon. Kau ihatod na pa.